frosty. Can hurt. Nagmit pa. Kapit na noon alas 7 pero nagmit pa dito. Nagmit pa. Na may street light. Tanawa ko karo. Ang ayos. Kunin kay para so twinkle ang eyes unsa karon na kuan minus unsa karon tanawon so ni sa kuan sa karo ang eyes anti pagkus gawas akong kuskuson na